Good morning matats. Nanap na itong panginabuhi na to. Matats, natay kaming sudanon. Atong niliburan. Tora o, bangka atong kuwao na. Nahinay tatat, subas bula asot ta. Mao ning gihatag mga tats, ato ning baligya. Be, dala be. Bato kayo ba to dire, dugang dire. Mga tats, pabugas sa jud ani. Pek na mong sudanon. Dagan mga kaisod ani mga tats aton ibaligya. Maoro to atong naista mga tats kay ilang dunggo, ilang kuha, tunga lang sa banyera. May gani gitagaan pa ta mga tats, ang uban na mohanyo sa kuha nga sunod na lang ko tagaan. Pero nagpasalamat lang gyapon ta mga tats. Mao nang aton nang ibaligya mga tats kay unahon sa nato ang pamugas. Unya na to atong sudanon kasi siguro sa nato atong bugas. Mao nang di magdugay mga tats, nahalin na kay perti magong mahala sa isda karon tungod aning kabagyohon kay nagbagyo jud nga di makayang kalibutan. Makita man yung mga tats 2.5 kilos, di ba? Asa ka kita ana tunga lang sa banyera, nya ingat to kadagan ang gihatag sa mananagat. Ang awag ng mga tawo mga tats nagkagubot tungod sa kamahal sa isda og kanihit. Kung magpa-cute-cute kag kumpra diha kay barat ka, di jud ka isda kay nag-ilog og mga isda ang mga tawo karon kay perting nihita. Mao nang patas anay o pamahalay. Mao nang gibayran nata sa mananagat matats o mananagat sa buyer. Kato ato isda mga tats mura to butones kadlag ko. Gagmay kay nga mga tulay pero tag 150 ang kilo. Ako na lang gihatag barato og mao ning halin. 1 2 3 370. Atchuk na. Mao na mo balik tag baybay mga tats kay magatang-atang na punta og naa na poy mudonggo. Siyempre kay sayo pa man mga tats pila ra gyud oras god. Ato sa ulat-ulaton ang mananagat basig naa pay nagpadulong aron madugangan pud atong kwarta og atong pamugas. Mao na nagkapi-kapi sa kuda mga tats kay nang hearing ta kay kung mapakyut-kyut ka diha o mapahinay-hinay ka diha ang imong suki nga dili nimo makuha o dili nimo maadto ilogo na sa lain nga mga libor. Karon kay wa man tay sudanon mga tats mo duol tag bangka nga ato ang kampi. Ato tong duolon dito kay mga tag sudanon. So maginahinay ta diha kay perti ra bang danlugan na semento diha. Mao na mga tats medyo layo jud na bangka ato pero okay lang kay sudan man tong toyo. Maoning bangka akong pangayo ag sudanon mga tats kay nga naman wala na biya tay sudan so mauli ta kay murag wa na jud mo abot or mudunggo. Mga tats, mo lang to. Hinahinay tag pasi ani. Kay tag-ulo pong kalibutan. Ya, salamat.